Init ka.
Ay, daan mo na, daan. Daan ang din siya. Pero kung pag
sa magapamuhat. We allow you to move in the midst of this gathering today. Salamat, Lord, sa madalugod o puso ni Ikaw. Kanino ang pasalamatan Ikaw, ang bigay, ang isipan sa ngalan ni Jesus of Nazareth. Amen. Ato daw palakpakan ng Ginoo. Hallelujah. Praise mga sala. Mao nga buot ikaw nga kami mo pabilin kanimo tungod kay adunay nagapaabot ng mga maayong bunga. Busamahan salamat sa imong mga pinadayunong bugma ni adlaw. Ang ipasalamatan ikaw sa ngalan ni Jesus of Nazareth. Amen. Panahon sa gubat, dito'y usa ka sugilanon nga usa ka sundalo nga miingon, ayaw kuyog ka na ko pabilin din kay mubalik ako kanin. Sumala pa sa akong nabati gikan sa akong apuhan o kadtong sundaluha maisugod kaayo. Apan kay giingnan siya nga magpabilin, iyang ipaabot kung pabilin. Apan sa paglakaw sa nagsulti kaniya sa iyang labaw, migsunod siya sa hilom o nahitabo ang pagpamumba sa mga hapon o maging pa, naigo o namatay siya.
mausap karon mga igsoon, ang mensahe sa Ginoo alang sa kabutang nga kini mo pahiluna sa atong mga kasing-kasing nga tanan pabilin diha sa atong Ginoong Jesucristo. Inang mo katapad, pabilin brother, sister. Hallelujah. Tungod sa pagpangalagad, nagkadaiya ang matang bulok sa atong paagi, sa atong pagpangalagad diha sa Ginoo. O ganin ini mga bulan na gikan pa na Nobyembre, nagkanindin ang akong mga lakaw. O karong Lunes lain ang sabang akong lakaw. O gagahapon lain ang sabang kadaugan. Dito nagkasal ako sa duha ka mga mansibado. O human among gisaulog ang kapistahan. Dito nagkayon ako nga Ginoo pagkamaayo gyud nimo. Nasinati na ako ang dapit nga akong gatuan, nakaingon ko, doon na lang yun ang langit din. Kaya muagi naman ang panganog sa among ilong. Hilabihan to nawa. Nakaingon ko, niliyon ako ang dagat. Nakaingon ko, kung naipasol, mura doon naman iitsa mo sa tuhod. Kung niya iniguyo sa hangin, pwede ko nawa. Niingon ko sa mga kaigsunan ni Pibos ko, pinaanin ko yun din, isa o pasol, agianan yun sa hangin. Ingon ko kanan mo yun, di ako sa mana, paragusan. Ingon ko kinilini, samal. Nakaingon ko, pagkamangayo sa Ginoo, mga igsuon ko diyan ng Kristo, sama sa akong Ginoo, kung ikaw magpabilin sa Ginoo, mas natin mo ang iyang kaayo. Amen itong palagpakan ng Ginoo. Meron pa, Panginoon sa pagbasa sa versikulo 1, 2, 3, 4, o 5. Brother pa. Ako isan sinita yung net. Kasi pagkanindutan ako sa nalipay sila dito nag-aada ang among ang naong dito kayo ang friendship dito first time nung nagsiling maayo makabalik makasuloy nga yung
Isa ka sa likod ng Lord, kitapad sa magsiksik. Sige, miss, mabulit mo ba, miss? Siksikin mo ba? Sige, mabulit, miss. Paano ba? Sinong? Kulit sinong? Ha? Ako liputan. Yup sa. Okay? Yup mo? Wala. Uy, driver! Magtanong sa kuha ha! Musakay ko! Bato ko sa akong kuhan! Mansyon! Tagalog ko ito kong mga awan dito! Magtanga na po ito kayo kaya ng amo dito! Magsigar ang mga mata! Di ba na ba ako? Alagot! Akalason ko ba dyan di ba? Dili ka naglagot yun ko! Palayason ko yun eh! Nagtungo siguro eh! Sige, ma'am. Sakay na lang, ma'am. Basta, dubli mo ang plate yan. Ay, kasi palito na mga dauban! Kaya na ako! Sige, ma'am. Sakay. Basta, padawaban pa kayo. Lord, basta, padawaban pa kayo, Lord. Isa ka sa likod, Lord. Sakay sa akin doon niya. Gaya mo din. Salamat. Para. Wait. Pinawin mo ba? Isda to eh. Kung saan ba? Kaya mo kayo tungan si Tari, sige pinawin mo. Sige na, Mil. Sige, sakay na. Kasi magkakita para polis. Lord, tunga daw niya sa sigwin na, Mil. Dito sa kasalikod, Lord. Nas- Wala, gini. Naman! Ay, nanay dito, sige daw ito. Isipin mo nga, simba daw, isipin mo niya. Ay, ako siya kaya simba mo dito, okay? Nakinamis ako. Ay, mama, umista bakas, may karoon, umista rin ko ikauban daw niya. Ubar ka daw, ay klaro. Waisip to. Niya, ako ikris na ako, niya sa paraiso. Anong cheese ba? Siksi yan ako. Okay na ito. Kaya si Sinate. Para! Oh, inakot, tinupin! Paraiso! Paraiso. Basta lagi may ito. Ay, Napag-cheese! gusto niyo dala na. Ay, may cheese! Dali ko humba kay librito na ko na. Ay, uba! Sige, Lord. Tagaan naman niyo. Ay, sana naman. Hindi ka sa... Hindi ko Sige lang, gusto niyo siksi. Science. Hindi ko nasasukan. Siksi ka. Wala, kasi lang tayo maliit. Gaya sa J-Boy. Yan. Ay, naan. Para! Kung ganyan ko ka, Brick. Asa na ikaw? Ay, spila na guys. Asa maga? Sa UM. Yan. O sige. Sakay na dito. Sinalit pa ka. Kaya kasi maliit ako. Ulit ko muna yan. Gusto ko ka kanyang dahil. Ulit pa.
bago mo guli. Lord, 60 na pod. Sige, pasakit ka bro. Kung sa may issue na to. Sige, matay ka. Lord! One night na, Lord. Pasakit sa likod, Lord. Sige, miss. Kain ka sa panahon. Balagi ka mas nagwapa ko ng yente. Masakyan na rin yun. Kuning tago mo yun. Masakyan ka rin. Siya, umas ng mga alas 9 na masipag taon. Wala, pa-cute sa papa. Ay, ang cute na. May drink na ito na. Drink. Mara! Sobra pagkamanong eh. Noong hatag ko sa Matilang kay Mr. Papil pa kong search sa Miss Gay. Nalate na ko. Ay, wapil ka, Miss Gay. Oh, ina. Siksi yan, hindi mo yan. Nasaan mo di mo katapan? Pila ba doon? Sakin ako ba? Ya, magandang ka na. Ano man? Ay, syempre, tuwa ta. Tayo ka. Oh, Lord. na. Kung nga gawin niya, Lord. Nagawag siya. Sige, sakay dito ba yun? Sakay na. Sige, pagkunin kayo. Malarga na ka. Lagi, sini na. Dinatang mo sa'yo, Ron. Hello? Kanina lang mo dahil kami? Kano mo na pumisingkinan? Na, sprayer na ba bilang father daw na yung kulina?
Mo yung suga ba sa istorya? Chat na ako. destinasyon ang atong adtuan, langit o impyerno. Dili pa ulahi karong adlaw nga atong hatagan og luna ang atong Ginoo nga makapuyo sa kinabuhi. Ingon nga siya mahimong manluluwas sa atong kalag. Karong gabi, imo bang masiguro kung sa usay mahitabo sa imong kinabuhi? Kung atong tanawon daw kalingawan apan undanon. Bisan ako masayon, kanusa, kuha ang dulaman ng kinabuhi. Usap ka mo wala masayon, kung kanusa, kuha usap ang inyong dulaman ng kinabuhi. Mahinungdan igsoon nga atong pangandaman ang atong kaugalingon. Tungod kay ang tulong sa Dios tinuod, kamatuoran o matuo. Giyangin na ko kamutaran sa pagtinuod. Kung kinsa man ikaw karon, gawa pa maka pangandam sa kaugalingon. Karong gabi, mulabay kita sa usa ka gabi, o hibaw ibaya katulugon, hulang buhay sa kamatayon. Kung pagutan nato ang matag-usa, gusto ka ba sa kamatayon? Siguro imong tubag, Pastor, dili, ako gusto mamatay. Tinuod ka na, bisan ako. Apan, walay makabuot sa atong kinabuhi, gawas lamang sa Ginoo. Nag-ingon ang pulong sa Dios, samtang aduna pa kita'y kusog, samtang may pangunahuna pa kita, samtang batan pang atong panglawas, hinumduming kanunay ang Dios. Remember your Creator in the days of your youth, before the days of trouble comes. Musugot kang sarili, muabot yun ang atong kinabuhi sa katapusan. Pangandam, igso, ako, ikaw, kitang tanan, gihigog mo sa Diyos. Nasayod ako nga adunay ubang makasimbahan ng usap na biduyog ka na to. May paluyog, may suporta tungod kay inyong Ginoo at ang Ginoo usara. Amen. Kung wa man ikaw makapangandam karong gabi, idawata si Jesus as your personal Savior. Pastor, saan man ako sa pagdawa? Pagkakuyaw sa atong nakita. Ingon ba dahil niya, anak mo singgit ba dahil ang tao, panahon na unya, na mahilag-lag na siya nato sa kalayo, musinggit ang tao. Mo ang gulo na gayon ng Biblia, mukagot pagayod ang iyang mga ngipon.
Nagaingon ang Biblia sa Ikadawang Tesalonika, Kapitulo 1, gamay ng pag-ampo sa mubong pag-ampo nga binisin. Ginoong Hesukristo, pasaylua ako sa akong mga sala. Sugad kaniadto o hangtod karon. Dawaton ko ikaw na akong manluluwas. O salamat Ginoo, nagkarong gabi na tao ako sa imong gingharian. Luwasa ako sa imong pagpalit. O karong gabi, puna ako sa balang Espiritu Santo. O salamat Ginoo na ikaw magapagdayon sa pagbisibis, sa pagdihog sa akong kinabuhi. Sa ngalan ni Jesus of Nazareth. Amen. Everything is for all, and all in all is for the Lord. Ating simbahong makaliyon ang Diyos, ating pasalamatan at awit ko ng awit, give thanks. Give sa dili pa kita magabula-bula. Ako sa magpasalamat sa inyong pagpag-iubal ng karong gabi. Ang tinuod na amin ako tinuod po sa pining mga bukana patungkol kay sa Ginoo sa kamubuong sa kapagpili sa ilang panahon. Nalingkamot ang taon sila. Ang uban na pag-uli na ko kami hakikan ko sa bukid sa Mabini, bukid sa Pambarati, sa pag-abot kumusta sila? Niyon din tayo, pastor, alas 2 na rin sila nagpapulog, alas 2 na human. Nalikama rin tayo sila sa ngalan sa Ginoo. Mga eksor, mga pastor, sa human, nato, usara sa Ginoo. Kalipay sa Diyos, iingat na magaling po ang mga ulo, magpasalamat kita. Ang kagayunan sa talaya kami ni kalitukan, ang maaninaw ang talangibong sa kalitukan. Apan ana ikaw nagahatag ilang ministry. Salin. Ang ilang mga simbahan. No, ayun lagi dinilig ko. Ginawa ang ibayan na ang kanang ikaw na ngayon ikaw ay basta kahit sa kanang. Awal na mo. We are wrong. No, I forgot. Jesus. Amen. Putuwa mo na ang Diyos pakipagmahal. Ang Diyos buhay pag-uli kanil. Ang
Sir, nagbalay. Wala. Hoy, salamat kayo. Brother and sister, thank you very much. You're welcome. You're welcome. Uy, bayim. Walay nagmahay no, kuha ta na, di ba? Paano ba na? Second. Binir. Salamat sa Ginoo, Brad. Ton. Smile, Ton. Sige, sayo tara ba ni? Ayaw. Nay. Ayaw, nay. Ayaw. Hey, selamat kini nyo ha. Terus ko nag-beaches. Ha? Okay ba Totot? Wala mo Tot? Malabat? Okay ba? Tot, okay ba Totot? Ha? Wen. Bapak pre ba? Tapos Jinjin oh. Pagpuna ko lang siya kakuha sa gusto. Jinjin! Jin! Karon na ka? Oh, hello! Kanina pa man siya. Ah, galing mo na. Diri-brig kay mamira dig buhok. Nay bukot-bukot. Ang good grapo na yun. Madlok na SBB siyang naong. Uy, SBB ko, madlok siyang naong. Shaira! Ano kaya klarong na? Sakit mo kayo. Hindi na pulisa. Sunod ba? Adila. Murag puyo. Tapan. Nagpahiyon si Shay. Katawa. Easy. Shaira. Tapan. Yes, kira